sa Ecclesiastes chapter 7, beginning in verse 2. Isa mas maayo pa ang pag-adto sa dapit nga nagbangutan kaysa pag-adto sa dapit sa paghudya ka. Nga tungod niya na alam sa mga buhi nga masayod sila ng kamatay nagulat alam kanila. Ang kamatayon daw nagulat nato ng mga buhi. Kaya kung kita lang untay nagulat, andi na nato gulaton. Gulaton pa may mga kamatayon. Ya kay karon kay ang kamatayon may nagulat, kung ya kay dito ra ba kita padulong. Pwede lang mong tanong, andi lang tamo, dito lang tama. Hebrew 9 verse 27, man is destined to die once, and after that, he faced judgment. So wala natin choice mga kaigsunan kay matag individual na to, doon na nakaset nga time, na appointed time ni mo. Okay yung tatog kita'y nag-set of appointment, kay pwede na to i-cancel sa or i-extend. Yan karon kay ang Ginoo man makaigsunan. So anyway, di man ta angay mahadlok kamatayon kay kita mang tanan mga matay. Ang angay mahadlok katong taong way pagpangalagad sa Ginoo. Ang taong mahadlok katong taong wa gyud relasyon sa Ginoo. Ang taong mahadlok katong taong nagpagka-ignorante sa mga saad sa Ginoo. Kay nagsaad na sa kinabuhi dayon. Namatay ka si Jesus. Romans 6:23, the wages of sin is death, but the gift of God is everlasting life through Christ. Ang unsay bayad sa sala, kamatayon. May nato kita pwede ta mobayad, di man ta pwede ka bayad sa sala nato. Kay sinners man ta. Sa unang panahon sa balaod, ang atonement of sin, ang pagpampas sa sala, ang pagpasaylo sa sala, maghalad sila blameless na mga karnero. Mga turo or baka na binulan, na sinimanaw, na once a year na offering. Apan nakita sa Ginoo, mura gyapon. Wa di kausapan ng tao. Nga naman, di wa may kahong ang karnero, wa may kahong ang turong baka, wa may kahong ang ilang dugo. Apan sa diyang niabot na si Jesus. Si Jesus nahimong sacrificial offering. Siya ang nahimong substitute sa karnero. Muna si Jesus, gitawag sa the Lamb of God. Amen? Amen. Aron niya siya ang nahimong halad para nato. Kay si Jesus lang ang perfect na halad. In the Bible, si Jesus walay sala, bisang gamay. Anong walay sala si Jesus tungod kay pinasahi ang pagkatao ni Jesus. Amen? Unusual ang iyang pag-conceive sa iyang inahan. In the Bible, sa Luke chapter 2, Mary conceived by the power of the Holy Spirit. Na nanangkon si Mary, kinagi sa gahom sa Holy Spirit. Dili tungod sa counterpose between Joseph and Mary. Muna nga si Jesus, maoy perfect na halad para nimo, para nato. Muna nga siya rin namatay. Siya ang ultimate nga payment. Siya ang gitawag ransom. Amen? Amen. Kay lahi man sa sabaka, turo, or karniro, kay naamay gahom si Jesus. Amen? Naamay gahom yang dugo. Ang yang dugo, the only blood na makapapas, makahinlo sa atong mga kasalanan. Amen? So si Jesus mo'y namatay para nimo. So kung sa'yo bayad sa sala, kamatayon. Salamat sa Ginoo nga si Jesus namatay para nimo. Amen. Muna yung kitawag good news. Amen? Ang good news karon kay naay Kristong nagpakatao. Muna yung ultimate nga message sa tibuong kalibutan. Muna si Jesus naghatag og Great Commission, preach the gospel to every creature and baptize them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. And behold, I will be with you until the ends of the earth. So gusto ni Jesus iwali ang mga balita. Unsay mga balita? Si Kristo. Si Kristo ang gitawag Ebanghelyo. Unsay Ebanghelyo? Na si Kristo nagpakatao, si Kristo nagsakripisyo, si Kristo namatay, si Kristo gilubong, o si Kristo nabanaw. Maunay content sa Ebanghelyo. Amen. Amen. Muna yung si Pablo sa 1 Corinthians chapter 15, verse 2 to verse 3. Naluwas kamo pinagi sa mayang balita na akong giwali kaninyo. Gawas lamang kung takhaw ang inyong pagtubo. Salamat na sa Ebanghelyo. Dili tungod sa imong reliyon, di tungod sa akong reliyon, Yes. tungod na ni Kristo. Mao na kamatuoran sa mensahe sa kaluwasan. Amen. Mao na Ebanghelyo tungod na ni Kristo. Kay siya lang makabayad sa atong sala. Kita di gyud ta kabayad.
Amen. Roma 8 sa verse 1, wala na'y gihukman. Apan tungod ni Kristo, kita gi-justify ta gihimot ang matarong niya. There is no condemnation to those who are in Christ. So kung naa si Kristo nimo, sulbad ang tanan. Amen. Si Kristo ra gyud pinaka-solusyon nato. Aron di nata mahimong hinukman. In other words, kitang tanan kung di makasasala man, kandidato ta sa pagkahinukman ngadto sa linaw makalayo. Yes. Apan tungod ni Kristo, namatay siya. In fact, mas terrible yung kamatayon. May mga taong nangamatay lang sa nangatulog, namatay sa aksidente, pero si Jesus di basta-basta yung kamatayon. Muna di hitong nga niyang kamatayon kapait o kasakit. Gitorture sa mayo. Sama siya sa kalirong gilapa, giihaw, gisunog. Namihural si Jesus dito sa Calvary sa cross. It is finished. Kumana. Everything has been paid. Amen? Yan pa si Jesus. Amahan ko, pasayluwa sila. Kaya wa sila nasayod silang gituan. Kabalo ba kang hatod karon daghang mga tao wa kaya po nasayod sa ilang gituan. Amen. Yung ano, giniglit niya po nila si Jesus. Wala niya po naghatag panahon sa Ginoo. Wala'y pagtagad. Giunsa sila maglukhat. Dili na magmatter sa atong mga denomination. Kaya ang mensahe sa Calvary sa cross, alang sa tanang reliyon, alang sa tanang mga tao, importante lang sa tao, muila o mudawat ta ni Kristo na siya lang huwag na ilahin. The only way, the truth, and the life. No man cometh unto thy Father, in Jesus, but through me. Si Kristo ra yun. Well, balik ka sa itong gibasa mga kaigsunan. Nga kinabuhi mo po o puno sa kasama. Wala na tayong choice. Kaya gisulti na sa Bible nga mga kinindagan sa kalibutan. Amen? Gani yun ang Bible sa Matthew chapter 10 verse 28. Ayaw kahadluki ang mupatay sa imong lawas. Kahadluki hinuon siya nga mulaglag sa imong kalag o spirito. As imong lawas o kalag dito sa linaw nga kalayo. Kaya nga naman, kaya kung kini na itong kinabuhi, di na ito din ma-insure sa Ginoo. Kung wala nila relasyon sa Ginoo, maunay pinaka-peligro. Apan salamat sa dakong grasya. Amen? Maunay dakong grasya sa Ginoo, kitagaan na kanunay higayon. Kini pagbalik sa amanin sa Ebanghelyo, higayon na ito na mamasayod ka sa Ebanghelyo. Sa grasya sa Ginoo. Naluwas na mo tungkol sa grasya, Episodios 8. Diha sa iyong pagtuo. It is not by your words, but it is a gift so that no one can boast. Di ka makapanginamo, luwas man siguro po. Sir, kay matarong man mga tao. Wa man ko kapatay, manghinatagon man ko. Kaya kung kana pala kung tayo basihan sa kaluwasan, paano magpakamatay pa man si Kristo? Magbinutan na lang dito. Pero yun ang Isaiah chapter 66, mga 65, nang pagkamatarong sa tao, trapuhan lamang ako bangag sa Diyos. Kita mo ng trapo, bisa paghaypuhan mo na, labhan mo ng taman-taman, pag humana na, unsa na? Trapo. Mo ng trapo. Usay pwede man ka magpapitin nga buutan ka. Pero dili diyan. Meaning, di ta ka panganti. Ang tao, sinners ang atong kinayahan. Apan tungod ra yun ni Kristo na atong dawaton kay siya'y musab sa pagsikasi. Di ka